Dumanan sa kaap. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magkining usa ka lalaki nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jay. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, anak! Sa katapusan na human ka ra gyud sa high school. Congrats, Jay. Salamat ninyo, ma, pa. Gigi, congrats! Salamat tong. Oh, naunsa man ka do? Nganong naginuktok man ka, ha? Naguna-una lang ko, ma ba? Pobre kita. Lisod kayo ang atong kahimtang din sa bukid. Unya, unsa may plano nimo? Muadto ko sa kong amigo, ma. Mapatabang ko niya nga makasulog trabaho. Timing kay bay. Kaya na ko'y kailangan ng hita og trabahante. Asa man bay? Sa syudad, Unsa mang trabaho abay? alsa kag kuan mga sinak ko. Bisag kung saan ba kay tindahan maguna. Mura og boy, bay? Aw, ana gyud. Tag 200 ang adlaw pero libre kaon. Saman, matrabaho ka? Oh, sige bay. Oh, trabaho ko. Manangin sa ko nilang mamagpapa. O ka mo trabaho ka dong? Oh, ma. O niya, basig dili ka makagwanta ha kay kapoy man ka ng trabaho ah. Ako lang agwanta mo ba? Ala, sige, ikaw god. Yang, Pichi, Oh, dong, unsa man? trabahoan mga kuya no. Oh, nganom day. Palitay ako cellphone kuya. Sige dong. Magtigom ko aron makapalit yung cellphone mo. Salamat kuya. Salamat ang giyabang kumahuman kung hakot sa mga sinak ko nga subo ni ate. Hey, Te, kung mahuman ka diha, ihatod niyo anin mo sa kasaka dito sa pikas tindahan, ha? Te! Balik ka, pinitrabaho ka. Ako lang ginigatusan. Hanggang nga makatigom ko o makapalit yung cellphone sa akong manghod. Dili, aras panahon eh. Walang ibaw eh. Tulo na ako kabuhan din sa akong trabahoan. O nakatigom sa ko. Manang hindi ko sa kong amo nga mapahuli ko. O ako sa palitan ng cellphone ng akong manghod. Kumusta man mo diri, ma, pa? Na okay ra dong. Pero gimingaw kaayo minimo, uy. Lingaw sa ko ninyo, ma. Maugid dong. Mingaw na kay minimo eh. Kausad pa, gimingaw sa ko ninyo. Nadigod da para ninyo. Ay. Salamat dong, ha? Tuod, ha, hindi ako manghod. Tara ko kuya. Naram di ka diha. Kayo. Dira nga kong gisaan mo dong, Ha? Da, cellphone? Kuha na kuya? Di ba ako makang gisaaran nga palitan tagang cellphone? Oh, Dira, mauna niya nga akong gisaan mo dong. Kuha na yun. salamat kuya. Yay! May cellphone ako. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Dili na ka mo balik sa imong trabaho? Di naman, kay kapoy kayo akong trabaho dito mo eh. Di ko magkagwanta magsigig alsa ang mga sinak ko. Abay ka maayo dong kung mo-apply na lang ka og mga mall. Di ba ka ng fast food? Nagunaw na bitaw ko na pa. Pero naam ko na mga requirements ko. Wa pa ko ikalukat. Yan, sabay plano ni mo ron. Ako dong suroyo ng akong amigo. Masig na siya kailang nga kasudlan akong trabaho. Ano may pahawa may taong kasi mga trabaho ano eh? Di ko kaya ba eh?
Bugat kay mga sinak ko nga akong pasanon kada adlaw. Di mo kayo sa kong lawas. Mo ba? Nya, nangita kag laing trabaho ron. O lagi bay? Masig na kay kaila diya ba? Kana na sa trabaho nga di bugat. Namo, dili ka makakita og trabaho nga dili bugat ba yoy? Kay kamay ra magkagrado. Magsab lagi. Ay may kay maayo mo lang mo nagka-construction. Ha? Yeah. Adto lang ka sa kong gitrabahoan. Maayo ni kay Dolra. Narmas good na lupi. Oh, maayo pa ba isa? Nga talag yun. Hangtod naman kakita kaugaan-gaan nga trabaho. Maayo kay gamay ra og liti. Gikan din paingon sa trabahoan. Sige bay. Tabangi ka ba? Kay trabaho ko. Nagpatahon ko lang yung trabaho ha. Total, interestan ko raman eh. Basin nila sa umaabot. Makakita kong kagaan yung trabaho. Kumusta mang trabaho ni mo dong? Medyo kapoy pa. Pero, sige lang. Ako lang na yung agwantahon pa. Kay basin pa dahil makakita kong mayong trabaho sa umaabot. Maog yun. Sige lang. Kumbati lang yun. Ayaw lang yun pagpakawa o paglao. Jay, utangnya rin yung binasa na yung napita na ho. Kana. O ya! Ina siya, kapaligas mong iyan sa itutungan mo. O ya! Uy! Nalitas ko! Trabaho, dili gid malikayan ang disgrasya. Naligdas ko sa kong gitumban o nahugo. May nalang gani kay nasangit ko sa damba o wa ko malahos sa simento. Sa pagkakaroon, nagpaayo na lang ko sa kong bunog. Og sa gyapon nangandoy ko nga makakita rag maayong trabaho sa umabot. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Jay nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan panalangin. Agi gibuhatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usag kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagit. Ako si JR. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay niya akong kaagit, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Why do we always hurt the ones we love?
Time and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga JR. Recorded by Radio Mo TV. Thank you guys! Thank you! Oh, congrats, Brad. Kaog yung mo ni Ara na sa singing contest. Siyempre, ipraktisan ko to na magmayo. Aw, bagay mo sa kay mo, Brad. So, magawa kay plano manguya pa ng Ara? Ha? Wow, uy. Amiga na nako. Oh, oo ba? Aw, kun mo na. Ako nalang manguyab niya. Oh, unsa? Ha? Manguyab mo amigo na ko? Oo, ingon siya. Pero naibaw ko nga, dito siya seryoso. Maong gisultihan, hindi ka na yan. Wait. Wa ko makasabot, ani. Unsa may punto nimo nga gisultihan man ko nimo, ani? Kaya di ko gusto masakitan ka. Nga, mapunta ka sa sayop na tao. So, kinsa man di ay ang sakto nga tao? Ikaw? Oh. Ha? Joke ra, uy. Ayaw ka balaka na ako, JR. Dili mo sa kupata kag sugot, good? Maong ayaw ka balaka, ay kaguol. Alright. Unsa kay balita ni Ara? Di pa ulang palika siya ni Boy Lloyd? Kumunta na. Kumunta na lang niya ko ni Boy Lloyd. Bastid ko ba? Oh, man. Ha? Ah. Kamayo. Buo sa may kamayo. Ha? Para gabi. So, tira ko gusto nod. Nagkagusto ka ni Ara, no? Nagkagusto ka, wa? Wow. Pagsulti, oy. Kaya bini mo, kung nakagusto ka niya, suwahig panguyab. O sinay, ikaw may iyang ipaabot. Bye. Unsa? Manguyab ka? Oh, Pagtarong diha, uy. o lagi. Seryoso ko. I love you. Oh. Dugay na. Nang pagkakita pa lang ako nimo. Ay, lang ko nimo. O di ko gustong magmahay nga. Wa ko makasulti ng stiyangot. Maoday nga mong gidaot si Lloyd. Oh, ha? Dili, uy. Kuan mo good. I love you too. Tinood? OJR. O gabi ni mo, nagpaabot na kit ko kung karos ka manguyab na ako. Sa ato ba? Isugot ako nimo? OJR, gisugot na tika. Yes! Love, nay nang invite na to og kasal. Para unsa man? Kita ko na mo pakantahon silang kasal. Oh, sige. Ikaw, okay ka? Wa ko'y problema. Ginahansad ko nga, kauban tag trabaho. Sige, tanduan na.
Recorded by Radio Mo TV. Di arang bayad o. Salamat kaayo, ma'am, ha? Thank you, ma'am. Ahoy sa payan. Salamat sa kaayo. Nindot kayo inyong performance. I-refer ta mo sa akong mga friends. Thank you, ma'am. Love, ubay-ubay na kita og natigom tungod sa atong pagpanawat og mga gig. Magid, love. Nalipay kay ko kay daghan ng misalig na to o daghan ang nakunon. Love, sige lang tagdawat og gig sa mga kasal ba? Wa ka makawana-huna nga... What if... kita mo ikaslo na pod? Love. Kusog pa kay ta karon. Sakyan sa ina to. Di na ta maguna-una, ana. Love. Suga na ninyo, Robay, sa? O, bay? Nani may mga suki. O, nalipay sa ko nga nakita nila nga mong potensyal. Lahi, nasa siguro ni nga gigay. Siya sabay, ha? Hello, love. Love, asa ka? May importante kong isulti. Magkita ta. Mabdos ko. Unsa? Ara, love, di. Giingan natin ka, di ba? Padong nasaka nga itong career. So, unsay gusto nimo buhaton ako? Pakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Pakuha na. Eh kung di ka, magbuwag ta. Di ko gusto nga maguba ang akong career tungod lang nagbabdos-mabdos ka. O sige! Sige, magbuwag ta. Og suluha og saw ang tanang gaba nga moabot ra unya nimo. Oh. Oh, naunsa naman sad ka nga nagbugtok manang naong nimo. Dagka na ni cancel sa gig pa kay nangita ni Ara. Wa ka mo suway pakigsulti ni Ara. Wasad. Mangita na lang ko ikapuli niya. Papanganoy niya ako. O di siya makapugong na ko. Nak, kung ikaw ka mo sa lugar sa imong anak, nga mahibawan lang niya nimo nga gusto kang ipakuha sa imong amahan, di ka malain. Di ka kamahubos. Kaya sa pagkatinuod lang, dili sad kagustuhan ni Ara ang nahitabo karon. Pero wa siya'y mahimo. Kinahanglan siyang mosakripisyo para sa bata nga binuhatan ninyong duha, pero gibiyaan nimo siya. Naamtay paagi pero di mo siya. Aw, yan ang sa. GR. Di na kinipwede na. Pila ka buwan na nga wakay gig. Kinahanglan lagi kong trabaho. Kinsa ba? Hello? Hello, Sir JR? Yes, ako ni. Kinsa ni? Wedding organizer ko, sir. Og nangita mo na akong client nga mo kanta sa reception. Pwede ka, sir? Yes. Pwede kayo. Kanus amin ni ma'am. Sige, sir. Sendan ka sa details, ha?
Muna siguro niya ang reception. Asa man ang... Sige na, pangaon na mo. Ara? Ikaw ang bride? Yes, JR. Og, good luck sa imong performance, ha? Pwede na ka mo sugod og kanta para makalakaw na kadayon. Ma, kutom na po. Oh, anak, sorry, ha? Dali, magkuhat ang pagkaon ni mo. Kadaya. JR, ayaw. Usa? Nak, ato ni Papa ni mo kaw. Hatagan na kaniyag food. Okay, ma. Ara, ako'y iyang papa. Kanus alam, ha? Bisag kanus awa ka magpakaamahan niya. Nalimot ka nga gusto nimo sa ipakuha? Unya karon ang kuno nimo nga imong anak. Ara, please. Nahibaw ka nga nung ikaw mag-invite na ako? Para makita nimo unsay giusika nimo. Ara. Tungod sa kong ka-selfish, nawa ang tanan ako. Di lang si Ara o ang akong anak. Hasta na ang akong career nga, dugay na akong gipangandoy. Karon, kutob na ako sa paghandom sa akong kagahapon. Og wala akong sud og relasyon kay dawatan ako nga gaba na ning akong nasilati karon. Di din na kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tapo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalang kaagi ni GR nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga rekalahan. Why do we always hurt the ones we love? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bandila Tubuso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by Radio Mo TV. Ate, gutom na kay ko. Antusas lang na imo kagutom dong ha. Iwa ko man maabot sa mama ko. Jen! Jen, boy! Mga apo! Sino Nako diha! Lala, La, dayon lang! Oh, asaman ang inyong mama. Wa pa man mauli la. Mangita ko dito siya kwarta. Lala, Oh, gutom kayo ko, Lala. pintaon kaluoy baya taon ninyo oy. Ay di ako gida nga pagkaon. Hala, pangaon mo ini Jen. Maayo di ay kay gianhi mo sa inyong lola. O ma, huwag nagdasig pagkaon. Nadugay man lagi ka ma. Ay oo.
Kay nahadiin-diin pa ko pangutang o kwarta aron ikapalit atong pagkaon. Luuya na to, maoy. Naglisod man ta sa akong pagkaon. Kunia pa lang unta uban nato si Papa nimo, day. Dili unta ta makalisod og maayo. Saon nga iya man tang gibiyaan. Unsa di inungtan, ma? Nga ding gibiyaan tang papa. Wa ka pa'y tuig nga atong tungura. Nga gibiyaan ta sa inyong amahan. Dong, maluoy ka na ako, Dong. Ayaw itaw kong biyahe, Dong. Sus, wala ko'y gugma ni mo, Joyce. Pasaylo lagi ko. Biyaan ti ka. Dong, maluoy ka. Ayaw kong biyahe. Maluoy ka sa tong anak, Dong. Dong, ma! May mga panahon nga magsige na lang biglalis. Gamayng butang, away dayon. Init kayo ang among mga tungod sa kalisod. Hangtod nga ni Biyas papa na to, ma. O anak, Nya, hain naman din rin sa papa, ma. nakadungog ko nga may kaipon na siyang laing babae. Ug wa ko mahibaw kung nahain na sila magpuyo. Luuya din na to, masa. Sige lang, nak. Bisan pa man og wa ang inyong amahan uban nato. Pero maning kamot magyud ko nga mabuhi ta mo. Salamat, ma, ha. Og ikaw, pagtarong gid og eskwela, ha? Aron makatabang ka sa imong mga manghod. O, ma. Ma, happy to ba yung aglis klase? Mag-enroll na ko, ha. Jean, anak, mahimong muhangyo nimo? Unsa man na, ma? Kuan manggod. Nahibaw mangyog ka nga na ako'y trabaho isip tindera, di ba? Og na kay mga manghod nga anging bantayan. Mahimong dili lang una ka mo eskwela. Ikaw lang unibantay sa imong mga manghod. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mahimo ba, Jean? Ma, pa-eskwelahan lang ko. Anak, Maluoy taon ka na ako, ma. Pa-eskwelahan lagot ko high school. unya, day. Kinsa man itang mo bantay sa imong mga manghod? Ako lang ang iyon sa lola, ma. Nga siya mo bantay sa akong mga manghod. Nahala, sige. Sabuta si lola nimo. Wa na'y problema. Ako'y bantayan ang imong mga manghod. Og ako na sa'y bahala nga mohatod nila sa eskwelahan. Salamat, lola. Unsa man ikaw nakapa-enroll ka na? Wa pala. Pa-enroll dayon kay basig mauwahi ka. Thank you, Lord. Nakapa-enroll gid taon ko. Makaskwela na gid ko high school. Jen! Jen! Uy! Ay! Hala! Jimboy, ikaw lagi na! Ako'y taon. Umana kag pa-enroll? Oo! Ikaw? Umana sab. Abi na ko, di ka mo eskwela. Hapit yun. Kay dili man mo sugot sa mama. Uy, sayang sa kayog, di ka mo eskwela, uy. Mao gani. Una na ako ni mo, Jimboy, ha? Kay nabi ako yung mga manghod nga akong bantayan. Doon nga na lang tag-uli, uy. Mupauli naman sad ko. Un ka nakapa-enroll ka na. Nalipay sad bitaw ko la. Kay maka-eskwela na gid ko high school. Unya niya naman ka, mupauli na lang ko. Sige, lola. O, paibawa lang ninyo ako ha kung kano sa ang inyong klase, kaya ako na'y bahibaw sa imong mga manghod.
Oh, Lola. Mayo gani kinakamata kog sa'yo. Jen? Ma? Uy, kasayo good ni mong nagtikaw-tikaw diha. Naghikay kog sa'yo, ma. Kay sugod na ba ang klase ron? Aw, di ay no? Nahala, sige. Kay karon taod-taod, ako na ni pamukhaw ni mong mga manghod. Aron makaandam na sila inig-abot ni lola ni mo. Thank you, Lord. Kinaka-eskwela na cute ko. Oy, Jen! Oh, Jimboy! Kanina rin ko nakabantay ni ba? Nagsige lang tagnis eh. Imo di kong gibantayan, ha? Nalipay lang ko na ko nauna, good Jim. Ha? Nga naman? Kinaka-eskwela man ko. Aw, mao di ay. Ay, dali na eh. Pahintao na natong atong room. Dali aras panahon sa. Wala may bawi. Apit ata mo graduate sa high school. Mao gyud. More lang gyud gwa. Mao. Jen, wam take classes sunod subject. Ato ta dito ilawom sa mga gamang lingkod na. Nga naman. Ato lang ta dito kay bugnaw man. Aron sa ba magkasulti tag maayo. Sige. Nindota din uy. Bugnaw king hangin. Mao gyud. Ay. Ay. Noon sa ka, uy. Nangupaw manggod ka. Huot akong dugan. Pag sure, uy, nga naman. Uy, elang ko gikapa. Kabugnaw gud si mong kamot. Ang ano di ka? Kuan kining naunta ko'y isulti nimo. Huh? Ang sa may sulti mo na ako. Unya, di ka masuko. Dili lagi. Ansa man na? I love you, Jin. Jimboy. Mao di nga namugnaw ka. Kay mao din ay gusto nimo isulti na ako. Ang I love you. Sorry, Jin ah. Dugay naman ta nina kung isulti nimo ba pero nagduha lang ko kay tingalig masuko ka na ako ba. Jimboy. Mao na, Jin. Love ti ka. May chance ka ako nimo? Jimboy. Ibaw bagit ka sa mong sitwasyon ha. Nga pobre ka ayaw mi. Kay gibiyaan mi sa mong amahan. Ug ang amo lang mama ang nagbuhi namo. Ug ang among apuhan. Jin, Sorry kaayo ha. Dili pa mong ko gusto nga masod ang mga butanga. Dili pa ko gusto nga mag-uyab-uyab. Gusto pa ko makatabang sa akong mga ginikanan. okay ra, Jin. Wa masag ko magdali. Makapaabot ra ko kung kanusa ka maluoy na ko, Jin. Salamat, Jimboy. Parang di pa... Sa pagpanguyab ni Jimboy na ako, wag yun ako dawatang niyang gugma. Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig, nga nalinguha siya na ako na siyang gisugot. Sa pagkakaroon, minyo na mi, o may duha na mi kaanak. Wasab ko magbahay kay pinangga man kaayo kaniya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga katumagay-galang kaagi ni Jen Gataga Badila Tubuso ni Cruz Occidental. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, ako muna. Mabuti naman isa. Ang kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpamina. Hindi ko'y mapapabayaan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kamahuyang nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasingan nga Jello. Recorded by Radio Mo TV. Jay, tanawa o. Ngayon kay ko sa akong sayal o, tanawa o sa imong ate o. Hoy, inayan ako. Sa ako naman ang igsuon. Ada oy. Masinog, magkasaban yung nga ka mag-isig no. Di na kini maging magisi oy. Tanawa o. Uy! Unsa man ang imong gipaslang sa imong dughan? Midyas. Ha? Oh, gituyo na ako nga butangan og midyas para dako kunuhay ang akong itats. Indot, di ba? Itaw no, indot tanawon. Inda ko na ako. Magpa-opera niya ako. Para na ko ingon ano. Magbinabay na gid ko maayo. Bayot gudi ay kanak. Ay, taliwat gudi kas mga parinti ni mo side sa imong papa. Kung dili tumbo bayot. Si Papa ma. Ay, Ma, kanang nasuko ka na ko. kung masuko ko, mausa pa ba day ng pagbati nimo? Ma, Dili na, di ba? Maungwa na tayo mahimo, anak. Og dili ti kapugngan kung unsa mangyud ka. thank you ma. Karon, mo na gid niya gayon nga magkapa-opera na gid ko. Mahimo na gid unya kong babae. Sigurado na gyud ka, anak? Oo, ma. Huna-huna, ha? Wa na ra ba ni bawi ay? Nahibaw ko, ma. Og anak, dili lalim mahimong babay, ha? Daghan niya og mubastos nimo. Dili ko ganahan nga ingon anaon ka. Ma, ay kabala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Congrats, Day. Naka-opera na jud ka. Happy kay ko para nimo oy. O sige na. Pahaway sa diha. Hi, Gila. Hello, Ralph. Musta daw kung ingali mo? Iba, di nga naman tika. Nga di na kita pwede. What a chance. Ha? Ano wa man? Kinaibaw ka nga transsexual ko. Dili ka tiniwad ka babay, di ba? O sultihan sa tika nga ako'y labot sa kunsap ka. Basta kay lahap tika. Ralph. Isugot nimo? Nga sa to pa, may uyab na ka? Oh, Day. Kaya ay sa girl, oy. Babae na jud kay kano. Nasusa ko musuway, uy, kung unsay treatment sa mga lalaki na ako. Karon nga, transsexual na ako. Flowers for you. Ano sa mga Ralph? Ganun na ang kay pa-flowers, uy. Sa madi ay, pinanggaunti ka. O bahal tika, mo gusto na akong ipakita ni mo. Ralph, I love you so much, Gila. I love you too, Rafi. Recorded by Radio Mo TV.
Swerte ka, anak. Kay nakatiming kag lalaki nga tinud-anay gyud nga nahigugman nimo. Ug dawat yu ka bisag unsa pa ka. Maugid ma. Nalibay ko sa mong relasyon ron. Mafeel ko na ko nga babae ko. Ang giampo lang nako. Nga unta, dili ka na mausab si Rafi nimo. Mausa na akong gipray, ma. Hello! Abli! Hello! Si Rafi? Kung saan siya din eh? Abli naman! Gumpo ang pagkaroon! Kaisip po Hey! niya. Nung saan siya ko eh? Kero ka, Abli! Kitsa ba gana mo, Abli? Nga hubog nga kay ka. Ano sa ka? Ito kwarta namin. Unsa? Mga ginagyanhin mo? Ano naman niya eh? Ginak! Ginak! Pero... Ray! Rafi, nasakitan ko. Sakitan yung kagbayo ron. Hindi ka matang. Dali! Klaro kaayo nga gigamit ka. Latag Japon ka. Oh. Mahal ko dahil nga mawasin ako. Hoy! Abot sa imo. Bahala ka. Todi ay, kaning... Uy, birthday sa akong kuan, kanang tito next Saturday. Ato ta sa amo, ha? Nalipong naman ko, girl, oy. Ako sa medyo lipong kid ko ay. Di na pa ilay botilya, oh. Dili na mi tito, ah. Nalipong nami. Sos. Kausar ako ma-birthday. Balibad pagin ka. Pero, Sige na lang, Day. Ato na, itaran si tito ni mo. okay, sige. Pero, last na lang nga botilya, ha? Sige. Pero, Day, aras ako matug, ha? Amiyan na sa pamati. Oy nga. Nagahigdan ako. Oh, pabagka ni... Mag-isod ang tito ni Chess, no? Oh, kirap ka niya na. Itupad ko. Ay, mahala na, oy. Biyang ako. Luka, nag-aayo. Oh. Oh. Tito, okay na ni mga... Ayaw pagsaba kay Basino. Makamata sila. Ha? Chilo. Ano na kimuhati mo dito? Dugay na kung naghinam-hinam ni mo. Tito, ayaw. Ayaw pagsaba. Unsa? Gilabtan ka sa tito ni Jis? Oh, Uya, sige bote mo. wapin. Oh, klaro ka. Yung, kauyon ka. Yung kay gibuhat. Sa? Raf, what's ba mahimon ako? Babae ko. Babayad kay pamati. Pero laki ka mong kakusog. Kusog ko nung ka. Ha? May chance pa nga maluping mo siya. Pero kay ampay sa di mo. Raf, naibawag ka nga di ko ingon ana, ha? Yes, bigaw ka na ko. Rafi! Usa? Kibuha ka? Oh, Raf. Kabisan todo ingon ani lang ko, pero dili na ko deserve na ingon anion. Bayot ko. Pero deserve sa na akong mahalon. Chiro. Yes. Naka-realize na ko nga ang yun akong panggaon ug mahalon ang akong kaugalingon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagay ni Jello nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan Self-Love Journey. On the self-love journey. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Cain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tak RMN. Handumana sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jeline. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, itatago na lang. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Agat matatampo digda singan nga Jelen. Recorded by Radio Mo TV. Congrats, anak. Thanks, ma. Congrats, day. Salamat, kuya. Di gani kay nakatambong pagid ko sa imong graduation. Ha? Nga naman, asam di ka, kuya? Mularga na sa Manila imong kuya day. Na ang gi-offer ka trabaho inyong tiyo dito. Ay, mao ba? Ay, kabala ka. Maulit ako diri dayon. Huwaton ti ka, kuya. Ay, salamat. Last bit lagi hapon ta. Mao lagi. Lainan na ba ko nga way kaila inig eskwela, uy? Girl, nakakita ka sa sana to ka classmate? Ito gwapo ba? Ha? Uwa ko makabantay. Probitag tao eh. Ay, tura. Gwapo bitaw, no? Oo, pindot ko. Magkauyab mo, no? Niyabag ka? Ikaw rin may nagunahon na anak. Bitaw, seryoso ko. Nahibaw kang wa pa na sa kung una ang mag-uyab-uyab. Og dili sana mupunit og sama na ako eh. Ay, wata kayo ba? I-add siya sa Facebook, girl. Suwayi lang. Bahala ka. Basta kay dili ko. Or, sa salami account lang ni mo kamo chat. Ay, ambot ni mo. Oh, imo ng phone? Imo, oy. Dili. Ako silent. Ako na lang. Ay, ako na lang. Kaya mawagas mong focus. Okay. Kinsa man ni chat? Clifford? Kinsa man ni? Oh, ayun pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ano nakita niya? Time pa, be.
Murag nahibaw na kong kinsay nag-add o nag-chat niya. Ako na nilihok, kailangan yan magkaka. Yabag man ka, uy. Basig magtuos siya nga una-unahon kay kung. Ay, sa lang good. Ang importante nga nilihok ka. Ug usa pa, dami ako tramas nga atong gamit good. Bisan na. Ala, tay, ni tanoy, tanoy nato to. Ayaw paglingi, day. Ayaw gaduglingi, ha? Kanong kulbaan mang ka, nga wa man sa kahibaw nga, ikaw ang ni-chat niya. Oh, day, no? Ilaay man ko, eh. Naa naman sa day ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat, unya dili na mo reply. Sige, good. Kalingawan nila kong reply, di. Recorded by Radio Mo TV. Mao ba? Nagsige na mag-chat ni Clifford. Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, wapad bitaw siya makailan ako. Unya, wa siya mag-video call or audio call man lang. Wa man. Wa sa ko'y plano, no? Dami account na ba niya akong gamit. Masakpan ko. Ay noon, sad. Nalasing ke, padayunan na. Ngayon na diha, makilhanay na mo. Nag-chat na sa si Clifford. Dili ni mo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. Dili sa kong reply niya. Uy, reply niyo, uy. Dili ko, uy. Wa ko kay bagon sa una ko pag-reply. Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangitalisag kasi yung chat, ha? Oo. Kanya, magpakawi-kahoy lang kaniya. Uy, reply niyo, uy. Kamu na ba ipares sa project nato? Ha? Ikaw di ay, ngano dili magkita Paris? Si mama mo yung nagbuot, be. Angeline? Okay ra mo kung saan mo ta magbuhat sa project? Sige. May kuwang na to, Clifford? Huy, nagsige kag tanaw si mong phone. Unsa man nakagipaabot? Ugma na lang nato tiwason. Nakuy gipaabot. Lain na dayan ng padung ta manguyab pero dili ta replyan. Padung na siya manguyab na ko. Pero okay ra. Iwasan lang na turo na ito project. Sige. Nakilti mong gipuan ni uy. Nagsige upaabot si Clifford sa reply. Wa siya kay bawo nga ko rin ang kachat. Lakaadlaw na nga. Wa ko makareply niya. Nauli lang ka. Si Kuya Marco? Nauli? Sa magay nga sa kagakos. Gimingaw man ko ni mo, be. Ayaw pagbuot. Pastilan na ginaning manghura. Ibingaw sa ko ni mo, day. Dali na, kaon sa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe. Pila ka adlaw na po nga. Wala mo chat si Clifford ako. Day, kinas mama ha nga mulakaw ko niya. Ligo sa ko. Okay, kuya. Kinahanglan na nakonsultihan si Clifford sa kinaman. Ako siyang tawagan. Oh. Tingnan ba? Kagkit sa parang phone ang nirik. Kuya, imo... Tingnan ba? Ganun ako manigami account ang ikawas. Pagman ako.
Kuya Marco ang account ni Clifford. Dagday, nangutan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook. Unsa? So, kinsa dito imong giad nga dahong man sa ni Clifford ang naa dito. Og ganun ako magkuya may nagdasa maong account. May pagutan na imong kuya, day. Nagbuhat ko dami account og nakita na ako na nga. Og mayo magitsura ba ta? Mao nga akong gigamit. Og mo to. Nay ni ad og ni chat na ako nga Lizel ang pangan. Kuya, ako man si Lizel. Unsa? Dami account na po din ako. O dugay na nila akong gibuhat. Maong daghan na po ko og friends nga wa ko makaila. Ay kahanggaw di. Padung na ba unta kung butog ang tinuod kung si kinsa ko? Ako sa unta. Butog-an na sa unta ko. Abi na Ay. ko makatug-an ako ni Clifford sa tinuod da. Aw, tugani. Walain ka, no? Sabihin siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, sa atong chat. Nagkagusto sa grid kaniya sa personal, di ba? Kuya, Anya, ito pa may gipaabot ni mo. Lain na din ang padung ta manguyab pero dili ta replyan. kung ako palang untay ang gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko sa tinuod. Pero dahil na sila ang nagustuhan. So? So, ingon ani na lang kit ni. Itago na lang yun ako ang akong gibati para niya. Ay, Jillian! Sakit na naon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero dinira gid ay mi kuto ba? Og wa sa gyud ko'y kaiso nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni Jillian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanagulahan. Itatago na lang. Agi gibahatan ni duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Basia Canas. Kamausap mga higala ug mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.